atong pagtuo usahay masukod unsa kalig-on kung kusukusuhon na tagdaghang mga problema o kasakit sa kinabuhi. Una igsuon kung makasabot ng bitaw gid ka sa problema nga mudangat sa imong kinabuhi karon, dili man na ingon nga silot sa Dios kundi pagpangga. Kay ang Ginoo manggod ilabi na kung gipangga gimahal ka, dili siya gusto nga mahilayo gyud ta niya. Kay ang gusto yun tang mahitabo sa Ginoo nga kung unsa ka hugot ang mag-ampo nga natay gipangayo, ingon ana unsa ka hugot nga mag-ampo ta kung wala pud tay gipangayo ug maay taglawas ug malipayon ta. Pero sadto si manggod kitang tao, usay kung malipayon lang ta, usay malimot ta niya. Mao nang kanang mga panghitabong balakian, kalisod, problema, gitugot or gi-allowed niyang mahitabo nato para pud masukod ug malig-on pa nga tong pagtuog pagsalig kaniya. Munang laban lang gyud igsuon, ayaw kaluya ug ibutang sa imong nahuna nga ang problema aduna ray kasulbaran. Amen.